Hello? Okay. Thank you. Thank you. So, hi mga ka-Angel. Thank you for joining me this afternoon. Nasad ta sa atong sinima na nga chika-chika. May istorya-istorya lang good ta good niya. Karon kay ika fifth naman ni nato. Ay kabalo mo karon nga semana ato sa entertain nun tong napadala nga mga question ba, mga pangutana. So, ato sang tagaan og pagtagad kay naay nag-message ako nga Angel Atet, wala lagi nimo gitubag akong pangutana. Diri na lang ako na lang da siyang replyan sa kanang sa inbox. So, para walay mahay, ato na silang kani sila tanan kato ning mga pangutana nga wala na ako na tubag ba, pasensya na. Ay, sama sa naandan, akong i-shout out ang pamilya Pastilan, mga Dubria diha sa Purok 1A, Tablon. May hapon sa inyo tanan. Og ang tribo, tribo gyud kay daghan man me. We're eight, we're eight and then ang aminyo na so sa tribo Arces, diha sa Kaoswagan, naa sa Bugo, Villanueva, asa pa sa gawa sa nasud. Maayong hapon o maayong adlaw kung unsay oras diya sa inyo. Ako pong hi, ako pong i-shout out si Jean Rama. She's one of my closest friends sa Tablon. Wala na ako gigsoon. Thank you for watching. So, ako na ning pagabasahon, okay? Okay, thank you. Okay, so, basahon na nako. Okay, ang first question is, Angel Atet, mahal na ang mga cakes, labi na ang mga customized cakes. Oo, tinuod gid na kay kabalo mo nagmahal na ba ang flowers eh. Ato ipadayon. As a baker yourself, naa ba kay ma-advise para namong mga mama nga gustog cake sa among mga anak, makaya ra ka namo ang pag-bake? Oo kaayo. Oo kaayo. I'm saying this because ako I bake from scratch, meaning palit gi ko anang cake flour, magkuan gi ko og kanang sugar, sa pa na oil or butter depende sa kuano sa recipe, and then kanang eggs and then, but for you mommies, you don't need to worry. Kabalo ko ang customized cakes man gyud na inana ang pagngalan sa iya because kung unsay request sa customer or sa client, inani akong gusto nga design, maupod ang among gahimuon nga mga decoration sa cake. But just like what I mentioned, ayaw mo worry kay kung nakabantay mo adto mog department store na ay kanang mga pre-mix bitaw nga nasa boxes. Oo, kanang mga pre-mix nga cakes munay tubag sa mga ginikanan nga gusto sila og maka-experience sa pag-bake, or not necessarily nga naamoy oven, no? Ang uban man gani kay gina-steam nila. Anyway, ang ginaingon pa nila, a cake is a cake. So regardless kung unsaon man na, ang important is kana bitong uh, ang kalipay, the joy that it brings to our loved ones, especially sa atong mga anak, sus mo believe giday na sila sa ato. So mga mami or kaning nagpadala ani ma'am, kanang premix cake, ako just like what I mentioned earlier, ako I bake from scratch. So sometimes ma-compare gyud ang akong product sa naaman gyud poy gapamaligya og cake nga pre-mix na. The difference is that mas finer ang ilang, mas pareha sa commercial. Kay if you don't know, kaning mga bakery, mga pre-mix na nilang cakes, butangan na lang nila og kuan kanang water,
shortening like oil or butter and then eggs. Wala na kayo yung mga kanang wala kay kutiba. So you moms out there, kung gusto mo mag-bake, i-try ninyo, pwede ninyo ibutang sa steam nyo sa rice cooker. Ang very important lang is that we follow the steps or the procedures na nasa box, and then ato dayong i-preheat, meaning atong kanang unsa gali ni initon badaan ba kay kung magbutang kintay naka-mix na ka sa imong cakes, and then imo sang gi line imong pan, either gibutangan nimo siya og kanang liner kanang bitong ora siya paper o makakuan mo ng bagong naluto nga cake, either ka na or naa siya'y oil or pahiran ba nimog butter, i-make sure na to nga i-preheat na to ang atong butanganan kay mapalpak kung human nimog mix, i-diretso na nimog sulod sa imong oven or sa imong microwave baka, or sa katong conventional oven bito katong ipatong lang sa kahoy or kundili sa stove o kundili sa steam nimo, mas maayo nga init siya daan para condition na ang temperature ba, so pagbutang nimo sa imong cake, ang buhaton sa cake is mutubo na lang, okay? And then kung moingon mo, how about the icing? So ang icing, daghan na kayo mga mami kanang ginatawag bitaw nila creamer, dili siya oil, non-fat siya, kanang duha man so far ako nakita is two types lang. Ang isa is milk based na siya gatas nga sagol, and then isa is vegetable fat. So daghan na siya sa market, pangitaon lang ninyo. What you do is inyo lang yun na siyang i-mix until mura siya mahimong icing ang iyang consistency, and then you play around with it. And better gani kanang inyong mga anak, inyong bonding ba, so magtabang sila decorate. So again, you really don't have to, I agree nga ang customized cakes karon, or the cake industry itself is really experiencing increase in the price and the quotations that they give out because of course the rising price of the commodities that we need to make the cakes, like the flour, sugar, kabalo ba mo nga murag 245 na ang extra large nga tray sa eggs diri. Last week nakapalit ko, so mahal na gyud. But this is an alternative, and even large bakeries gagamit na sila. So kung makakuan mo ang uban nga nung nag-bake nga hamis ang consistency sa ilang cakes, premix na ilang gigamit. But ako gahi ba kay ulo. I wanna anang bake from scratch. So di na manulod ang kuan nang ma-compare na, but nevertheless a cake is a cake, okay? And that what matters is kanang nag-effort ka ba. So this is really kanang a better alternative than buying cakes from I'm not saying that kanang ay mo pagpalit, but since gipadala man ni sa mami no, and kanus apa niya gipadala, so mo na ako ika-suggest pangita og kanang nasa grocery kanang gibutang og premix nanay mga instruction on how you will bake the cake, and napoy mga options dira. So again, kung amoy oven, you steam it. Sa rice cooker, magpabukal mo, or sa kaldero baka mo pabukal mo daan para mo init na ang inyong patunganan, okay? So and ang ako lang sa inyo is kanang mo try ta ba milagro na kaayo, or maayo na gid kay ka kung kanang ni work na siya first time you try, but if it doesn't work, then unsay tawag ani, be patient lang. And when you do make cakes, be creative. Walay limit ana sa inyong pagbuhat. So again, dagan ta magpalaban ta sa premix nga cakes, daghan na sa grocery, okay? Uy, akong pang shout out ang mga nagsunod-sunod lagi mga gwapa. Oy, si
Si Ma'am Carm Sinabre, na siya sa Bohol. Si Ma'am Jane Rosel, she's watching. Next episode na lang siguro ako i-mention iyang katang iyang um, atong tabangan po diyang bana. And akong cousin nga si Linsky Kano. Linlin, thank you for watching. So I hope na I was able to answer your query, and I'm sorry ha nga nung next time tanan magpadala og kanang questions akong paningkamutan nga akong matubag. So thank you Annie ma'am. Thank you. So sa ikaduha nga pangutana, nangutana pod ang isa ka ah, inahan nga Angel Atet, unsay ika-advise nimo pareho namong mga mama nga gustong magnegosyo apan gamay sa wala ang puhunan. Okay. I would say that we really need to have a kanang nagitay puhunan, but dili necessarily nga dagko no. So when you create, I would recommend that when you create a business, you have to be good at it. At least na kay basic knowledge ana, and when you try doing that kanang it felt right. Okay, dili man sa tanang panahon nga kabalo na gid taon sa atong buhaton, but when you try something and it felt kanang alright tawag, hala, calling ko man siguro ni. Inana ba? So, what I would recommend is that, again, you have basic knowledge and you know how to go about the planned business. And then you check your location. I-check na to atong location pod kay when we check our location, lisod kaayo og magkan-anan taon niya atong balay kay naa sa kanang wala gyud siya kaset upan gyud sa table and chair ba, so pwede raman pud noon mamaligya ra kag sudan, but so muna siya things to consider. And then you check your budget. Okay, say for example you've thought of a certain negosyo, and then you also have to set aside a budget for it. Kay lisod mo karon manggod kay urag kinahanglan gid sa tag monetary nga aspect ba, kinahanglan na agit tay sa kwarta, but overall we have to be patient, consistent, unsa pa to ha, innovative. Like kung naka-start na gata ng negosyo, try to think of how you can improve it. So that you can grow slowly. So ang pangutana ganina is unsa nga mga negosyo ang maika-recommend. So katong mga mami nga wala kay silay, wala mo'y pantry or wala mo'y dako kayo nga ref, so dili mo anang mga negosyo nga magkinahanglan ana. I would recommend starting with kanang ukay-ukay nga business. 'Di ba? You just have to be patient, ikaw man gyud ana kay if you don't have enough capital, dili pa ka maka-purchase og kanang bail nga ilang giingnon kanang gibandol-bandol na. So some moms would go to like diri sa amo sa Cogon Market or sa Puerto, and then ikaw gyud patient gyud ka amidst the pandemic, daghan kaayo, kaya ang mga mama kabalo gyud ko nga dili na sila mo stop anang makakaon lang ang mga anak, maghunaw-na gina sila nga they have to do something extra to make the lives of the children kanang hayahay gamay, kanang dili lang makakaon 3 times a day, at least makasnack man lang, mga merienda, inana ba. And then from time to time makasulod pog mga fast food kay magwonder mang mga bata unsa nila mi anang Jollibee nana, di ba? So you can make that ukay-ukay business, or if naamoy space mabutangan sa imong gamay nga stove, gamay nga kaha, and then naay mga mabutangan sa imong mga display, why not try kanang street food gani? So magkikiam ba ka, fish balls, inana, and then kuan man siya, trial and error, like ang sauce unsaon may kulang pag yun ako paning dugangan, inana. So that's another business that you can ponder on. Also kanang GCash,
ang GCash magyud nga pera outlet, naa sila yung mga requirements like you have to have like a business permit or sa DTI, and then naapoy kanang valid IDs. So as soon as ma-approve ka ana, aside from sa kanang inyo bitong exchange rate, naapod sila yung mga gamay nga mga discount nga mahatag sa imo. So mas maayo kung maka-register ka sa GCash nga pera outlet ang imong tindahan, or kana na lang imo ba nga magtultol ang mga tao, they go to your house and then they exchange ang magpa-cash in or magpa-cash out. So if dili ka makapa-register, you can also start that by advertising nga sa Facebook ba ka, or mga guys na you start slow ba, you start low, like guys na ako'y GCash dire, kung ano siya 3,000 lang, kung kinsa to'y magpa cash in 500 na. So na dire din na ikaw na po'y magkuan og equivalent nga percentage kay imo pa magpa-cash in ka na sa Palawan, ang uban libre man pero dili ba malibre ang oras. So naapod kay imong i-add on para mabayran ang imong kahago, di ba? Or unsa man, buy and sell anything, i-buy and sell nimo kanang mga hot dogs or kanang mga frozen foods ba, kintahay adto ka sa Kugon, then mukuan kag Virginia nga outlet dira nasa Kugon, so mas cheaper man ila dito, and then ikaw imo na ibaligya din na sa inyong barangay, sa inyong purok, inana ba. So naka-remember ko mga services. Kani wala kay ni siya hago kuan lang, kanang inantigo lang. Naka-remember ko because before kanang kuan ba maghimo may mga term paper, mga reaction paper. Grabe yung pangwarta. So you can offer your services like you can advertise nga I make resume, kinsay magpahimo kay dili man sa ingon nga kasayon ana, dili man, but there are a lot of people who magbayad na lang sila kaysa mag-adto pa sila kanang internet cafe, and then mag-research pa sila. So ikaw kung na kay mga templates, so imo ra pang edit inana, so magpabayad ka sa imong serbisyo mo nang ginatawag nga services na imong maihatag sa ila in exchange for, of course, magbayad sila isa ninyo hangyo sa paman, if you really need kanisad no, when you start a business ayun na mug-ulaw-ulaw. Like for example, if you have a washing machine, masin dili ka tong mga high-end nga washing machine. If you have a washing machine and then luag pud ang kahalayan sa inyo, like luag kayong daghan kay hay, you can advertise, you can tell people nga kanang basin duol mag boarding house ba nga, guys nagdawat ko by kilo lang diri. So before murag 25 man siguro ang kilo. So ikaw na mag-estimate ana kung pila ang per kilo nimo. So convenient mo pud sa ila kay di naman sila mamlitihan mo adto dito no, so mo silingan ra inana ba. So those are you can start baking kita kong giingon. If you've tried, kataingon question ganina sa isa ka mami nga unsaon pag-bake sa cake. So if you've tried already baking or steaming katong pre-mix nga cakes and you think na uy mulambo galing ko ani, sige padayon. So those are just examples of businesses that you can start amidst the pandemic. We just have to be very careful. Dapat atong safety, magmasta, magkuan. Diri sa kuan kay nag-sanitize man mi, wala na mi mask diri. But when you go out, still we practice social distancing, magmask, mag-alcohol, na check sa kuan temperature. But ako women kung labaw pa mga mama or kanang mga dalaga nga ga-start sa ilang mga businesses ba, I really salute you. Kanang I feel proud na nakahuna-huna mo, and you have to be consistent. Last year man siguro, I don't know if it was March or in April,
ang kanang because my eldest she works at ECC kanang mura siya agency ba part sa Dole but they deal with kanang mga na disgrasya o nagkasakit sa workplace. Siya na siya Herbalife coach siya, so siya gakuan siya kanang gapamaligya siya Herbalife, and she karon naka-stop na gyud sila during the pandemic, but before she used to host or mag-zumba ba na siya zumba class. And so kana iyang business, and then kani akong kanang nagstorya na bitaw ko, but I'm trying to encourage the young women out there. Kani akong ikaduha, she used to work sa kanang sa I forgot the agency oy, but she used to work for a government agency also, but when opportunity knocked on her door, wala may kanang what I call this city kanang city supplier ba there is a V-line products or cosmetics. So when she inquired, she was told nga 100,000 daw ang capital ana para mahimo kang city distributor diri sa Cagayan de Oro, and she was able to produce that. So nag-stop siya work, and she paid together with sa iyang husband, they pay the asking price katong 100,000 to be the city distributor. So nahimo siyang supplier diri sa a distributor diri sa Cagayan de Oro. So she was able to muna iya karon kanang mga beauty products sa V-line. And then balik ta sa akong istorya. Sorry kay historiador kay ko. So I don't remember if it was March or April last year. Kato nang duha nako kagagmay, si Leah Bing and then si Sam, they thought ba nga we have to think of something na mag-generate pag income sa amo, kay sila ate they have their own business and then kami wala. And so I inquired, we really made a study on so before namin neighbor nga gapamaligya nag-shake, so dili mi ana cause namaligya naman sila. So we thought of ang nanay na maligya og kanang milk tea sa among place, but the distance from that place sa amo layo-layo ra gyud. So we kind of thought nga makakuha pa tog atong market, like ang ato pong mga customers. And then what we did was we attended an online I attended an online class on milk tea making business. So of course naghatag na tag capital, and then the good thing about sa amo pong family is nilang papa sportive pud ba. So moopod na kung kaning atong mga kapamilya og na sila mahunahunaan ayo sa ninyo patya daritso mga pangandoy. So when I talked with their dad, ano muna akong giingon nga muna iyang gusto, he was able to kanang nag-chip in ba. So by pila lang to ka flavor of milk teas, and that was a year ago. Basin mag 1 year na may mga promotions, but like what I mentioned, be consistent and dili mag-down o moingon nga mingaw karon na day, because you just can't stop there. Kay ngano namuhuna na biya ka. So just be consistent, be patient, and ang imong dili tanan naangay sa imong flavor, dili tanan maangay sa imong timplada. Naamang yun na mga negative. I tell you, when you go into business, naagin na negative. Like, for some reason, maingon, way lami. For some reason, mo ana ba, bahaw man siguro ni men, ana. We've encountered customers also like that, but for the majority, wala man sila reklamo. And I tell you guys, we were able to procure naanami milk tea nga sealing machine, and then we're just waiting for the sealing film to arrive basin mga next week, and then ipahurot lang namo ang among hard cups, and we've thought of that because kami muramig kanang
ours is mas presentable because of the hard cups that we're using. But kung i-travel na siya sa Grab, there are instances mo na yung mga spill ba. So we've thought of using na lang katong sealing ba. So ma-seal na siya, and then where siya kanang film or cellophane, so pag-ana. So lesser na ang kuan, but despite the increase of the price, mag-maintain gyapon mi sa among 60 pesos. Kami naman siguro affordable kay 60 pesos sa among medium size or sa 16 ounce na kuan. So again, we were able to procure a lot of equipments. Dili pa min ana ka high-tech, but no, within a year. So within a year, wala pa mi nag-anniversary, no. So remember guys, na if you think about doing something and you haven't tried it and yagiing na nakagdi nimo kaya, i-try pod. Maybe that is the only break that you need. Ay akong akong kanang shout out. I-greet na ko si Maria Angelica Billona, she's watching, and also Ate Ching Ching is watching. She's watching from Hong Kong. And amping dia ate, and sa karong pananulod ang atong topics is it varies kay ngano mo ni mga questions nga wala kaayo kay if you notice ang atong episode is the questions are related, but na ay mga question nga wala nato na atiman, so nagpadala in town sila pangutana nga tubagan na lang mi diri sa inbox ko, no. So akong na decide nga humano na lang ba ato na lang i-empty out ang atong inbox. So that was for the second question. So again, whatever you feel good at doing, gamay lang na nga push, and remember, ay magka-discourage today, basin isa rin ipalit, that's okay. So, even a step at a time, basta consistent lang ta. Pura na nagalakaw ba, ay basta di lang kamuhunong, you'd go somewhere. Believe me. So we go to the next question. Angel Atet, trending man ang cancel culture karon. Na ako'y idea, but para nimo unsa gyud ni siya, pasabta me please. Okay. Ang cancel culture is when you or a group would unanimously kanang gisabutan gid ninyo bang i-boycott ninyo ang person or ang establishment. Like for example, i-boycott ko ninyo, di ko ninyo tanawon. Kay nasakitan mo sa akong gipang istorya adtong miagi, but that's real talk. Kinsa may ako bitaw, if you ask my friends, katong friends ginako, you'd know nga I never sugarcoat, even sa akong family, I never sugarcoat my advices, and dili pud ko, what do you call this, aside from not what do you call this, okay. Okay. So I never sugarcoat, and I don't believe in kanang konsentihon ba. Dili ko ga konsente. And sorry kayo, cause I'm that type of friend. I'm that type of mommy, or I am that type of kanang iyaan nga if you go to me for advices. So if you go to me for advices, if you go to me for I will definitely listen. Ako gyud maminaw gyud ko, but rest ikaw mag ready na ka. It's because dili ko mo kuan sa what you're hoping for, what you don't like to kanang gusto lang kang imong gusto madunggan is mulaban. No, I'm not that person. So if inyo kong i-boycott, di mo mananaw, that's your loss. Because basin dugay na kay ng inyong mga pangutana sa inyong una-una unya, pauyunan ra mo sa inyong gipangutana, so dire mangutana mo tubagon sa tarong, wala tay kuan dire. Wala tay preno para
dili man atong aim is not to hurt the person but to make the person realize nga ala uusad no, maybe they're only patronizing me, maybe they don't want to hurt me, but this is the real score. So going back, sorry, tabian kay ko. The cancel culture is again when you or your group or your a set of friends or kanang common nga kuan ba or in your community, you unanimously boycott a person or an establishment. Like, kamo gyud nag-decide nga, you refuse to include that person, din you invite on, and also you for the establishment you tell other people stories para di sila mamalit din ha. So this cancel culture dili lang ni sa Philippines, and of course karon we hear about nagtrending ang cancel culture because of the political situation that's happening kay nag-start na baya ang kuan official campaign for positions like the presidential positions, the vice president, and so forth. But and also so naay mga cancel culture like na-cancel ilang mga shows, na-cancel ilang mga restaurants. This group don't want to purchase or don't want to order from that restaurant because they're supporting a different candidate, and that's okay. When I say that's okay, you know that if you cancel a person, if that person knows her worth, his worth, after the election, kasi election naman eh. Unless you have a personal vendetta. When I say personal vendetta, I mean rain or shine or kanang adlaw gabi nagig kay kapungot, so you tell other people di gyud mo palit ana diha or ayaw gyud mo ana niya, so that's a different situation. Nanay problema and kinahanglan na siguro na natong iampo. Iampo na siguro na, but the cancel culture is sad to say it's really happening. It's really happening within our midst, and it doesn't have to be that. I say here sa atong program, we don't talk about religion, we don't talk about politics for obvious reasons, because this is like we're a country, we're in a democratic country, where everybody is able to express their freedom, and so kana sa mga topics dili ko ganahan mag-discuss within the show. Ang ato lang diri is empowering women, unsa pa, family orientation, kanang strengthening the relationship of partners, husbands and wives, and mura na ato diri. But again, because na raise ang cancel culture, mao to siya ipasabot. But kita no maghinahinay ta kay kanang kita ato lugar ng dili sa politika or sa pamang rason, kita magkuanta, magstorya-storya ta bahin anang tawhana, and then feel ba nato ba nga kani mag-inani, no, feel siguro ninyo nga you have the power because you were able to convince or you were able to tell other people lies, bad things about that certain establishment or that certain person. It really depends on the person. It really depends on the establishment. Like say for example, kami here, we at Four Reasons, because it's a family or it's a family business, so I really tell my family, my kids, because they are my business partners na everything's passing, and if we can't make our product as big as the kanang mga dinagko na nga mga business, it just have to be sustainable. It just have to exist. And sometimes ma-compare imong product, ma-compare imong cakes, but you know what? Naaman po'y magpalit sa amo. So I really don't encourage or promote kanang mga negative. If kabantay mo anang sa merkado, magtapad-tapad naman lagi na ang pamaligya, pero mahalin naman sila at the end of the day, no? So you really don't have to practice the cancel culture
sa inyong community or karon gani sa lagi ka karon nga during sa election nga campaign anana. So kato kong giingon ba, non-negotiable gyud ang respect in all relationships. Dili lang sa atong love, dili lang sa atong family, unsa pa na sa work pod and sa community and everybody. We just have to respect them. So I hope I was able to answer your the question regarding cancel culture, and kay negative man ni siya ato ni siyang hunong-hunongon. Di ba? Sometimes magud kay maski galabay ra kag dalan ba ug makadungog bitaw ka sa imong friend, tawagon ka na siya istorya. That friend or that neighbor kintahay, they just need to talk to someone. Pero ikaw, if ang naistorya sa imo is negative, you have the prerogative to stop it there. Diyan na lang sa imo. Ay na pwede pasa-pasa. So that kaning cancel culture, dili na siya mag-cultivate within our family. Kay madala man na nimo, maistorya nimo sa mga anak, and then the kids will somehow, kitsa ba na siya ha? Anak ba? They would be curious about the person or the establishment, and then kung sila na pud na ay kaistorya, ambot lang, wa pa mi ka try, pero ingon sila wa danay lami diha inana. So you are passing the negative thoughts and negative ang implication ra ba ana is karon during the pandemic kinahanglan kita og tabang. We all need help, kanang especially kaning mga small businesses, no, we all need help to at least prosper ba or ma-exist, dili ta mga bankrupt. Here sa Cagayan de Oro, a lot of the McDonald's chain stores nag-close, mga 7-Eleven, a lot of businesses that are affected by the pandemic. So kita narata sa atong community, ayaw taon taaning cancel culture kay you may think that big deal na sa imo because you were able to put another person down. Remember sa kong giingon, if dili mo mo to Ginoo, believe in karma. Okay? So, mag-pause ta para sa atong mga ads. We'll be right back, okay? Stay tuned! Narito na ang programang Angel Express. Kasama niyo ang abatikang at tagapagpayo ng bawat pamilya, si Angel Express at Atet Dubria. Inyong matunghayan ang programang tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mga suliranin sa pamilya, pagbibigay payo, lalo na ang pag-usapan ay tungkol sa pag-ibig at pagtatalakay kung paano magluto para sa pamilya at pagkukwento sa mga lugar na pasyalan, libangan. Kasama mo si Angel at Atet Dubria sa programang Angel Express. Halina mga ka-Angel! Magkinahanglan ba mo og personalized nga homemade product? Ani ana ang Four Season Cakes and Pantries Manufactory nga ginumala sa pinakabuutan, charming ug mabiabihon si Atet Arcis Dubria. Ang ilahang opisina anaa sa Purok 5, Barangay Tablon, likod sa panimalay ni Honorable Alan Magsayo, ug modawat upod sila sa bisan unsa nga personalized order sa pinakabrato nga kantidad. Ang Four Season Cakes and Pantries Manufactory nagtanyag og bisan unsa nga mga homemade product sa bisan unsa nga mga okasyon sama sa bunya, kasal, fiesta, anniversary, og pwede pud sila mo cater sa bisan unsang okasyon. Ang ilahang produkto garantisado, lamian og suwak sa budget. Ang per season tea aduna sila nga mga menu nga tag 60 pesos sa tanang flavors sama sa red velvet, cookies and cream, taro, Okinawa, black forest, hazelnut, matcha, wintermelon, caramel sugar, chocolate, dark chocolate, Hokkaido, strawberry, blueberry, leche plan, blue lemonade, mango cheesecake. Unsa man ang inyong gipaabot mga ka-Angel, og tawag na sa ilangan numero 0965 9686 837 for Season Cakes and Pantries Manufactory. And we're back. Wala na ako gi-check akong mic. Thank you. Katabian. Oh, so ang sa nag-apas, no, today's episode,
I've emptied out all the messages in my inbox because for the past four live streaming, what we did was we've kind of collected katong mga similar nga mga questions, and then gitan-aw po na mo which question has the biggest or the largest nga mga I mean the kanang number of people na raised that question, so inana, and then we kind of not noticed, or I receive, in fact I receive a message na wala silang nagkuan sila ba na mahay na wala daw natubag. So for the fifth live streaming or the edition, we've kind of emptied out all the questions sa among inbox, and muni karon sa sagol-sagol ni siya nga mga pangutana. So naa ta sa atong ika-fourth nga pangutana. So in here ana sila, Angel Atet, as a mom na dagko ng mga anak, unsay advice sa pagpadako sa mga anak, please? Thank you. I would really say thank you sa mga persons nga kana bitang warag kay as a mom ang ato magyung garbo kay kana bitong mga kuanta matagad po na atong kuan atong maayo atong pagpadako sa atong mga anak. So thank you ani nga question. Wala ni nako gi kuan kayo kay mura bitog or gialsa na ko kung bangko ba, but but naa magyaning questions ato na lang. So ang pagpadako sa bata, there's really no specific structure or specific mold kay ang mga anak baya kay naabot na sila sa ato, walay gihatag nga manual ba dili pareha nang mamalit bitaw ta nga naay ko anon saon pagpadako. So it's really a trial and error, and of course kay moingon mo nga kana siya kay daghan na yung mga anak, dili tanan mga bata pare-pareho, bisan pag isara na sila ka papa ana ba, dili tanan. You notice nga there's a part of you and a part of your husband nga makita nimo sa imong anak, but kana siya individual man na siya. So if so kani nga pangutana is if we want to raise genuinely nice people kay managko man gyud na sila, what we can do is we can just guide them, instill or teach them the mga positive behaviors lang ba, mga positive habits na madala nila sa pagdako. So atong tukuyon karon, siguro the best thing is for us parents to be model sa atong mga anak, cause kids laba pang mga gagmay, they really can't pick up on what you keep on telling them, but tanawa gali sila, they mimic what you're doing. So the kids, when you ask question about how to raise good citizens, I mean good people, you have to teach them magic words as young as they can. Kanang mag-start bitaw sila storya bisan pa di nila malitok, you have to tell them nga when you give them something then nilakaw na, imoingon day ka nga, thank you mama, thank you. Or if they point at something and some kids, they're not kung mga non-verbal, but especially karon kay naanay mga cell phones and gadgets, a lot of kids are non-verbal. So even if they point at something, you try to tell them, you want me, gusto ka na ako ning kwaon, okay, so mama please. So at a young age you have to teach them those magic words, and you have to also teach them to say sorry if nakasala sila. Even kan mga ginagmay lang nga mga butang, like they step on your toe, maingon, sorry mama, sorry, because again they don't pick up on the words that you say, but on the actions that you show them. So first ana is muna to akong gi-discuss, we have to be role model sa atong mga anak, and also we teach them how to treat people. Shout out ko kay
Raisan Dumanglas, he's watching. A close friend na mo ni sa kumbana. So thank you for watching, Rai. So going back, muna to kong giingon, we teach them how to treat other people. Kani bitong mga delivery riders, kaning mga service crew, unsa pa? Kung naatay mga, if we're better off, natay mga maids, natay kanang helper or maids, tanawa ganinyo how your kids interact with them. Kung imong anak syagit-syagitan ang imong helper, ayaw bunali sa ang bata, try to think about how you're treating your helper. Gamiton lang na nato nga word because that's how they're identified, because they're helping you sa balay. So kana pong mangaon mo sa gawas, and sometimes bisan pag na-labeled na as fast food or kana mga restaurants, short staff na sila karon because they're not hiring the full staff kay kuan lagi pandemic. So madugayan ang pagkaon. Kung imo nang balikason sila, because of course mo justify ka sa imong self na you're hungry na, the kids are hungry, ma-pick up na nila, and eventually sila pisti-pistihon na nila ang kuan kanang mga tao nga when they ask something and dili mahatag, kuan mamalikas na dayon. And ako, I make it a rule bitaw kami maana magyud ko sa mga bata, if you're dining out or you're taking, mga orders, pagkaon, be careful on how you treat people that handles your food. Kabantay mo, ana? Because what if, tawro pud ba na sila, I'm not saying that, maghinugawan sila, but if you're mean, you're rude to people who handles your food, good luck. Okay? So going back, may hapon sa dry. Oh, and Miss Avilene Gregorio is also watching. Thank you nga po apas mong tanaw sa mong program. So sa nag-apas, we are naata sa question nga how to raise kids. So again, there's no specific structure or mold. We just have to be role model to our kids. We have to teach them the magic words and how to treat other people. One of the things also sa akong household, no, I give them responsibilities. As early as 10, they should know how to wash their own underwears, wash their own clothes, and kanang maglungag, 'di ba, rice cooker naman. It's imperative that they know how to cook kay sa ako lamang good, when you give children responsibilities, makuan sila ba, they tend to be less selfish, kay they will think of, hala, ako naman di maglungag karon, and if di ko maglungag kay mag-inarte ko, then akong pamilya di makakaon. So hinana. So and remember that if you give kids responsibilities, if they do, lami lagyan kanon karon, maski kanon ra good. Uy, lami ang pagkaprito sa itlog or sa hotdog, they would feel proud. Kanang inana kagagmay, they would feel accomplished on what they've done. Pero kaning mga responsibilities, it has to be age appropriate. Ayos na taon ninyo palutuan tawon ning kuan kanang maggagmay pang mga bata kay mga lapuhan na sila, matawag nun tas DSWD miingon si Angel Atet nag-advise adto. Ayaw sad in town because everything is recorded. Okay, so and when kids do good sa responsibilities nga imong ihatag, mag-offer din mo reward every time. Ako kay you give them rewards sparingly, meaning not all the time. Maghatag mong reward, ayaw sad ng monetary, kay ngano, there's a big difference on rewarding your kids, and there's a difference on mura ba sila og imong gasulsulan. When you reward a kid, a reward is after they've done something without them asking, without you
implementing na nakabuhat silang maayo, and then you reward them like natay ice cream karon kay naay maayo ka diya ng limpyo sa kwarto. But ang sulsol is sige na buhatan na kay ako nang paliton ang imong cellphone. So every time na kay isugo, mangayo na ang bata sa imong, unsa may imong ikuan sa ako? Na, litikon ta karon. Okay. So, in connection to that, I would say that be consistent when you discipline your kid. A no is a no. Like say for example, kanang you schedule kanos alang sila makagamit sa gadget, and because nagwaras, nagligid, nagsikad-sikad, ihatag na nimo. Na wala pa, ang inyo nasabutan is like say for example 2 hours in the morning, 2 hours in the afternoon, inana. Kay ka na manggong online games or ka na mga videos mo na manggod na pulis ka ng gadagandagan pa sa gawas ba mga patintero. Sa mga parents sad kanang I really can't take out kanang nga anda na nato nga kami sa una inana, but times are changing. Akong sungay. Times are changing, and as much as they want to, make them realize that they're better, ang ato ba yung aim as a parent is to make the lives of our children mas better sa ato, but we do not lose of the values. So, kita gusto ta ang atong mga anak, mga arang-arang sa atong naagian, but please do not lose the values. Kay karon nagbaklay ka, gaayo ni mong matuto imong anak magkasakyanan kay gipadako ba ni mong tarong. Kung mo stop siya diha, yang anak pohon imong apo, wala ni disiplina, magbaklay na utro. Mubalik mo sa kalisod. Tinuod na. So, let's not lose our values along the way. And then, kanang kato akong giingon, we have to be consistent in our discipline. Disiplina ha, dili patyon. And start at a young age. Kay ngano kanang may ilang mga istorya sa katigulangan nga bisan pag unsaon na nimo pa straight anang kahoy ni bawog na gid na. So kung nakay makita nga dili maayo sa imong anak karon, ipaingkod istorya ha. No? And when you discipline, dapat age appropriate, kay naghisgot naman tag disiplina, no? Kani mga bata nga kanang tantrums, kamantay mo anang magligid-ligid ang mga bata, ayaw bunali, pasagdi. Ako I'm not perfect, but as soon as niabot ko sa nakasabot na ko nga children, when they throw tantrums, dili sila capable, bisag singgitaan pa na imong pagpuyo ba or bunalan nimo, di na sila undang. So what you can do is you just have to make sure nga safe sila, kanang nagligid-ligid sila, wala bay na mga hait nga butang nga ilang makuanan. And when nakapagawas na sila sa ilang ginhawa, that's the time na imo siyang paingkuron, imo siyang ilisan kay warag singot, and imo paimnog tubig, and then you talk to the child nga nganong inana man. The next time ha, dili ko ganahan ana, but that's the only time nga imong istoryahon, because kanang magligid-ligid, wala, I tell you, wala gina sila madunggan ana, because ang emotion nila nag-burst out naman. So muna siya, dili na siya sakop sa disiplina, bisan imo pa nang bali-balian, ayaw pod. Pero imo pa nang ayo-ayo bunal, di na siya kadungog nimo, okay? So, and then ako personally, na may mga parent nga bright sila, so they would really focus on the IQ, and that's a good thing. Ako manggod is I focus on the emotional quotient. Unsa na emotional quotient? We have to make sure that our kids grow na empathy, that they understand and they share the feelings of others. Kay kana bitong managko na mo yung sila, bright man unta, pero unsa man ni siya? That's because wala kay na nurture ang ilang emotional nga quotient. So ako personally, I wala mo
sa nakaila sa ako, wala mo nakadungog sa ako nga kanang I praise my kids. I push my kids. I push my kids to ako nangapil ako mga anak ko mga kanang mga beauty pageant. The only time nga nasuko ko is after the pageant, niingon siya, "Mama, I'm sorry. Wala na ako nabuhat akong best." And that's the only time nga nasuko ko. Moingon siya nga, "Mama, kanang kuan manggod kay ko ganina." Ako kay akong pagkuan ana is you do not feel bad na wala nimo nakuha. I would let them experience ba kanang competition, and the only time nga masuko ko is because ma-feel down sila, ma-feel bad sila as if they haven't done enough. Being on stage, being on that competition, that's a big step na gibuhat nila. Dili lalim, paanaagi ko sa atubangan, di ba, murag inana. So when your kids quiz bee ba na may nana, ayo, don't be too harsh nga inyo na lang dayong insultohon nga bogo ka. Ang inyo na pud na no parenting style, but ang ako mangyod is for as long as di mi mag-stop every year magkuan mi like mag first grade, second grade, inana lang ba? Inana lang. Kay there are a lot of people nga mga naay mga honors pero hantod karon wala pay trabaho. So kanang we have to make sure lang nga ang atong mga anak they empathize good on the feelings of others kay murag lisod kayo nang nakay anak mo na nanay nasakitan sa iyang gibuhat niya siya murag maka-question sa kagiunsan ni nakog padako. And ang pinakalas siguro para sa ako no kay nang gipangutana man gyud ni stop comparing. Ako I have 4 kids no. If manotice nimo, if you only look into your kids, manotice nimo nga dili sila pareho. Naay artistic sa ako, naay maay mo kanta, naay kanang maayog math, naay maayo mo sayaw inana. And then while they were growing up, napod sila mga mga blocks nga murag ma-notice nimo ba ang first dili kay kabalo mo basta. Naapoy dili kay balo mo ang counting ba is pag-abot 29, 30, so mag-abot og 31, pag-abot na sad sa 39, 30 lang gyapon. Inana ba naapod koy anak nga ang nga himong nang inana bitaw nang ang bali-bali, but if you take the time to consider ang ilang mga dili man mga kakulangon, but you have to just nurture them and love them. Kay kita pod mga mama, kamo pod mga anak, napod ko istorya no. Don't be too hard on your moms. Kay kami mga mama, wala pod mi na orient anang motherhood, kanang parenthood. Nangabot mo sa amo, wala mi mga manual, so kita parents dili pod na nato himuon nga excuse. We just have to love our kids. Love lang yun and stop comparing them. Mo lang to kung ginaingon ha, para pagdako sa mga bata murag di man ta perfect pero di pud ta maulawan ba ana. Okay, so I hope I was able to answer the question no nga how to ako gyud ang gipangutana no. Thank you. I see. Shout out ko kay Mary Lou Saison. Thank you, T. And siya, sige naman kog ka-late. No worries kay bisan malate mo, ang uban gali mo mag-message ako nga kanang natanawan na lang daw nila sa kanang wala nag-replay ba. No problem. Ako dire kay ang among aim dire is to be able to partake ang mga advices kani bitong wala ra man gunig. Wala namang goy tipok-tipok karon kay pandakpon man social distancing na beta karon, so mo ni siya ni puli mapugos mong paminaw sa ako. Okay, so adto ta sa lain na sa nga pangutana. Kani dili ba yung tanin ako apilon pero ingon ba ko nga I'm trying to empty out my inboxes. So kani unsaon pagpasabot or convince sa among kapamilya para mubutar sa akong kandidato.
mas maayo man ang good ni ako unya ang iya kay way nada. Ako bitaw, di ba I tell you nga, I prefer really not to talk about politics, pero kani siya, di na ta mangalan. ato na lang ning, kanang, ato na lang ning, kanang tubagon, para wala na mahay, para wala na mag-message ako nga, diri na lang ko tubagay, Angel Atet. Okay, so, kani siya nga taas kini nga istoryahon no nya in time pag yun sa kanang political campaign. So ang ako is again in all relationship respect is non-negotiable. Kay ang ato manggong moingon ka nga kaning nagpadalaan ni ang imong kandidato is maayo niya ang imo pag yung kapamilya no kapamilya pag yun moingon way nada mo na nang giingon nga way pugsanay kay ngano your faith in your candidate is based on it's limited on your experience. So di na ta magngalan but say for example kontra ka na nimong certain kandidato because of sa iyang parentage niya, sa iyang surname. But if ikaw residente ka sa Leyte dito sa kuan who experience Typhoon Yolanda or Typhoon Odette and who experience help from that candidate, syempre ang imong stand nga against ka dili gina nimo ma-convince because again your faith bisan dili kandidato your faith in the person would depend on ang imong na experience like ako na sila moingon butan kay na siya oy ako nga ni duol ko ana unya gibalibaran ko di pa gyud maayo pagkabalibad so syempre mo ana ko hay butan ba nga kangilad because our stand, our belief would really depend on the experience that we have with a person. No? How they were able to touch or not touch our lives. Kung na-touch nila atong lives or na-ignore ta, syempre kung na-ignore ta and we really need help, negative ang impact ato sa ato, especially kanang down na gid kay ta. So, kaning moingon nga, how to convince unsaon ako pagkumbinser sa akong kapamilya pagyod na pagpuyo na taoy kung kay ginistorya tag politika no remember na pag-abot sa election win or lose mangingkod na sila og katong napildi pod magpadayon sa ilang kinabuhi niya kamo sa inyong balay labaw pag imong mama imong kontrahon na di nang gid ka kakaog lami nga sudan. Okay, so mora to ako kanang pong moingon ka nga you may laugh at a candidates kanang moingon sila kanang quote unquote kanang moingon ba sila nga tangaon or syunga inana ba but sa imong pananaw mao lang na but again katong mga tawo nga ilang natabangan katong mga tawo nga despite sa ilang limitations nakahatag sila tabang katong mga tao dito malimot sa ila so kanang imong faith sa imong kandidato kanang imong believe sa imong kandidato I assure you nga nakainana lang ka because you experience something good out of that certain person bisan di kandidato ako is a good example bigito para sa ako is atong current president si President Duterte kay to a lot of people offending kay na iyang kuan yung mga prefaces ba kana iyang mga expressions kana mga kuan father mucker inana niya mga kuan niya mga insulto niya ba but nage mo ingon nga he doesn't have the clearest policy kay sometimes mag-utro-utro but we cannot doubt his sincerity. We cannot doubt na the sympathy he has given to the people. So, bisan pag moingon sila nga his language is quote unquote he has a gutter language kanang way nada mang istorya ba insultador but sometimes we also have to look around us ako dili political ni but I'm not endorsing him kay current man na to nga president but I'm really glad nga siya nakaingkod because
bisan pag anti-Duterte ka, you really have to look around and see nga daghan gyud ang nahimo nga kausaban, no? So, mo lang na. Mo lang na. Ayaw na ninyo i-convince. We can try to like kanang insert sa conversations ba, but if that conversation becomes a heated one, pagpuyo mo, oy, pamalit mong ice cream. Pamalit mong ice cream. Langasan kay ko, ay. So, muna to siya, pabugnaw mo na ami milk tea. Order mo na may milk tea. 60 pesos all flavors. So, mauna to. So mao to siya. I wouldn't recommend you kanang forcing your beliefs on other people because again, your faith, ang imong believe pod sa ana nga tao would really depend on your experience. Okay? So shout out kay Angie Siyahay. Thank you for watching. And si Rain Sweet. Si Rain Sweet, kato kong giingon akong ikaduhang anak. She's the city distributor for V-Line Cosmetics, V-Line products. So, hit us on our inbox. Itagaan ta mo sa iyang contact number. Okay, so we're down sa last na to nga question. Angel Atet, isip usa ka mahiligon og luto. Unsay opinion nimo sa pamaagi sa pagluto sa India? Halak. Ang inyo gid kong pa no, inyo gid kong itulod sa kadaot. Okay, so ako di man ko mag sugarcoat no. So katong nga trending karon nga atog yung gikagubtan no ang street food preparation nga nagtrending. Kita makaingon ta nga dili siya hygienic because kanang i-focus man gyud ninyo ang ngilad. Focus man gyud na ninyo di nila giugasan sa kanal, gi-focus gid ninyo ang gikinamot pero kana sila diha na sila nagdako sa India. India is also kanang lisod pod nga country ba. So naay mga limitations sa water, naay limitations sa food but kaning mga Indians nga they grew up in different countries like in Europe, diri pod sa Philippines, mga kuan man na hygienic naman sad sila. So I would say na it's in the culture. Cultural na siya kay ngano, bisan inyong sawayon, kakita mo naagya po ko pamalit. Gakalinan gapon sila, daghan pud gatapok. So I know that it would kanang ma-offend mo ba? Pero kanang gikuan sa let's not be biased. Kanang na trending karon is because na notice nato is because dili siya hygienic no, but there are a lot of restaurants or even kanang mga street food vendor nga na ay nag-apron, na apoy maayo magluto and some nagwash pag hands and then makita nimo ang countertop pod nila limpyo. So dili sad sa tanan. So again nag-trending and I feel sad baya kay kani ba yung mga tao no kanang mga kuan pud ta ba kanang mag-judge din ta no. So why not tabanga to sila maka kuan sila og kanang better nga kung naamo dira namoy kapasidad nga motabang nga matagaan sila limpyo nga mga food carts and then better access to better water or clean water inana ba, and then mga training siguro. So and kanang mga restaurants sa India that offers delicious delicacies and kanang mga food nga wala nato pa natilawan, daghan na sila, wala lang sila na broadcast, wala lang sila na trending kay kita sa atong pagkahinawayon. Atong gipa-trending kanig yung gahinugaw. Pero again no, if you notice, it's a cultural thing kay naaman puy ka pamalit. Mahalinan pud sila. So, and akong i-add pod nga there are a lot of food preparations and food good that acceptable sa uban but dili madawat sa atong ginawa. Kay balo ba mo nga kaning pagkaon sa tiil sa manok diri ra sa East Asia? Kay kung magkaon kag manok dito sa laing nasod lamang sa Europe, sa US, magsuka sila, makakita sila gikit-kit tag tiil sa manok. But
Kumoingon sad mo og kuan kanang lain nga pagkaon kaning di ba kanang tuna dagko man nga isda, imagine na kanang tuna kanang mata sa tuna, di ba lain kayo. The tuna eyes they're set aside, gi-preserve na sila or gi-sold separately sa Japan because a lot of people are buying that. Ilan ang lutoon, ilan ang kanon kanang dagko kay nga mata sa tuna fish. So if you take out all the parts of the fish, yung ang eyes lang sa tuna ang nabilin mo, ngilngig kayo. But in Japan, they're eating that. Unsa pa? Tiil sa baka og sa ang tiil og ulo sa baka ginalatan na dito sa Turkey ug sa Middle East. Ilan ang gakaunon pero kita murag tiil na gali sa baka, ulo pag yun. Ambot lang. And I'm just what do you call this? I'm mentioning this food because I wanted to di man sad mura kong maestra mo yung ko educate, but I want to tell people that daghan food preparation and daghan food nga dili madawat sa atong ginhawa but gilamian silag kaon. Naka-try na mo og kanang giprito nga grasshopper? Daghan ana sa kuan Thailand, or giprito nga mga spiders na sa Cambodia, or kaning kuan ba century egg kanang going anong ilang mag yun ng hulaton ilag yung i-preserve hulaton ginila nga mo itom or mo green ang itlog ay pakaunon, but it's a delicacy sa China. Dagan na po nag-practice og kaon ana. How about kaning balot? Sorry, chick. Ako di ko kayo mo kuan ng balot, but they're di ba sa kanto-kanto daghan kay mo kaon ng balot kay daghan ko na sila gi-claim nila nga medicinal kuan daw makapakusgan, maka-bright. And so how about kaning mga kuan day be? Mga snails. Ha? Sa France, oy mahal kay na ilan ang kurag sa mga fine dining nila na ang mga snails. So klase-klase nga pagkaon, klase-klase nga pag-prepare sa pagkaon. So again, murag cultural nana sa culture. So kita pohon bisan dili Indian, bisan atong mga anak nga start them young para dili ta masawayan. So kagikan wash sa hands, okay? Inana ba? So start them young. So hello. Makuha na gid ko sa kanang maabda na tag oras, but we've already consumed the 1 hour that's allocated for our program. And sige, sa sunod Sabado na sad ta ha. Mangolekta na sad ko sa inyong ipadala nga mga pangutana. So I hope na natubag na ko tanan. And thank you so much for watching. Dagan kayong salamat, and I hope you got information, mga tambag. Kato ko na nga kasab-an adtong miagi mga broadcast. I hope na nakamata-mata ta og dili utrohon nato. Okay, so again, this is your Angel Atet Dubria sa Angel Express. Diri nag-live broadcast, nag-live streaming sa Angel Broadcasting Online. Diri sa Pactol Building sa Purok 2, Tablon sa siyudad sa Cagayan de Oro. Magkita-kita ta sunod Sabado, alas 3 paingon sa alas 4 sa hapon. Have a great weekend everyone. Bye-bye. Inyong nabati ang programang Angel Express diri sa Angel Broadcasting Online Streaming Services uban ni Angel Atet Dubria. Atangi sa sunod Sabado alas 3 ngadto sa alas 4 sa hapon. Magkinahanglan ba mo og personalized nga homemade product? Ani ana ang Four Season Cakes and Pantries Manufacturing nga ginumala sa pinakabuutan, charming ug mabiabihon si Atet Arcis Dubria. Ang ilahang opisina anaa sa Purok 5, Barangay Tablon, likod sa panimalay ni Honorable Alan Magsayo, ug modawat upod sila sa bisan unsa nga personalized order sa pinakabrato nga kantidad. Ang Four Season Cakes and Pantries Manufacturing nagtanyag og bisan unsa nga mga homemade product sa bisan unsa nga mga okasyon sama sa bunya, kasal, fiesta,
anniversary ug pwede pud sila mo cater sa bisan unsang okasyon. Ang ilahang nga produkto garantisado lamian ug suwak sa budget. Ang Four Season Tea aduna sila nga mga menu nga tag 60 pesos sa tanang flavors sama sa red velvet, cookies and cream, taro, Okinawa, black forest, hazelnut, matcha, winter melon, caramel sugar, chocolate, dark chocolate, Hokkaido, strawberry, blueberry, leche plan, blue lemonade, mango cheesecake. Unsa man ang inyong gipaabot mga ka-angel og tawag na sa ilangan numero 0965-9686-837 for Season Cakes and Pantries Manufacturing. Narito na ang programang Angel Express. Kasama niyo ang abatikang at tagapagpayo ng bawat pamilya, si Angel Express at Atet Dubria. Inyong matunghayan ang programang tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mga suliranin sa pamilya, pagbibigay payo, lalo na ang pag-usapan ay